Mga higala, kumusta? Ako si Max Andrino. Ako si Super Daloy-Doy. Hoy, hoy. Dakop. Chip! Usa ba ako violasyon, Chip? Wa ka mahibaw sa imong violasyon? Usa ako violasyon, Chip? You are driving motorcycle without helmet? 3 days later. Sir, dakop sad ni. Chip, imo na sa kundakpon. Dakop ni. Kung sa may ito akong violasyon, Chip, nga imo naman sa kundakpon, wa ka mahibaw sa imong violasyon. Nag-helmet man ko. Nag-helmet ka. Pero wa kay motor. Hoy, Daloy-Doy! Nasira na banggit! Manna! Nasira na magpultahan! Manna! Uy, nasira na bang bintana! Manna! Nasira na bang tindahan! Manna! Unsa na laywa pa, sirhe! Ang imo lang baba! Tay! Ngano, anak? Kinsa may imong love, tay? Natural. Ikaw gyud ang akong love. Salamat, tay! Oo. Bantog ra, kada gabi imo kong habulan. Si nanay, imong hubuan. Love. Bawag lagi kag tilok. Mao pa love. O lagi bawag kag tilok. Ikaw Sam. Bawag Sam. Bawag ilok. Bay. Nganong imo mo nagidagkutan ka ng tulog ka lubong? O lagi, Brad, kining unang lubong sa ako ning asawa. Mo ba? Ang iyang namatsyan, nahilo sa inununang buriring. Kanay ikaduha. Kini sa ikaduha, Brad, ang namatsyan ng asawa, nahilo gyapos inununang buriring. Mao ba? Ug kanay ikatulo, nahilog yapos buriring. Uy! Ako gimartilyo. Di man mo kaos buriring. Dok, kini bagong asawa, Dok. 5 na may katuig, Dok. Huwag yun mga anak ko eh. Away problema na, Brad. 5 katuig. Huwag yun mo makabatulog, anak. Pwede kong check up sa asawa, Dok. Kanya, kiniamang ko, Dok. Yapil sa kong check up. Sige. Kiniamang mundo, ha. Akong check up po ni mong asawa. O check upon sa tika. Many unbearable hours later. Humana na kong check up, Brad. Adunay bad news o adunay say good news. Dok, unahang ko, Dok. Unahang good news. Ang good news ng imong asawa mabdos. Unya, Dok, unsa may bad news?
Ang bad news nga ikaw, sterile. Baog ba? Dong daloy-doy. Bright ka man, hapit naman magsugod ang klase. Mag-practice ta, doon na ko yung mga pangutanan nimo. Sige, Papa, akong tubagon. Sige, unang pangutana ha. Unsa maning General Community Quarantine? Aw, GCQ. Ah, good. Ikaduhang pangutana. Unsa maning Enhanced Community Quarantine? ECQ. Good. Ikatulong pangutana. Unsa maning Modified Enhanced Community Quarantine? MECQ. Last pangutana. Unsa maning RMN DYHP? CGQ. Doon ako'y laing pangutanan ni mo daloy-doy. Tumaga ha, practice ba? Kay hapit naman kamo eskwela. O sige, Papa, akong tubagon. Yung pangutana. Ah, sige. Mauning pangutana. Unsay kalainan sa langaw o kabaw? Ang kalainan sa langaw kabaw? Kwan. Ang langaw, mulupad. Ang kabaw, mulakaw. Sayop. Sa muli kalainan sa langaw kabaw, Papa? Ang kabaw, kung mamatay, langawon. Ang langaw, kung mamatay, dili kabahon. Daloy-doy! Hain ka! Di ako diri. Nagpalupad ko tabanog. Pauli nga ri! Sugoon ti ka! Dili lagi ko. Nagpalupad ko tabanog. Pauli lagi nga ri, daloy-doy! Pagpalit og sardinas, kay mga auna ta! Dili lagi ko. Nagpalupad ko tabanog. Unsa man ang imong tabanog? Makauna! Unya, kanang imo sardinas, mulupad sa na. Hey man! What, man? Checkpoint man! What, man? Do you have a quarantine pass man? Oh, no, man. Do you understand man? Unsa, man? Bisaya de ka man? Ano, man? Kasabot kas ECQ? Social distancing man? What, man? Kinsa ka man? Si Coronavirus, man. Langga, kanusa ka matapos ng COVID-19 langga, uy? Langga, anak, tabi? Masak pa yata. Nga naman, Observe. Social distancing. social distancing good. Observe protocol ba yan? Patay-patay? Basta wala'y protokolay? Love, kulon sa ganun may tabo na kulap, human sa akong operasyon.
Napasagdi ang mga bata, lama. Nabuhi. Kung sa ganun may tabo ning ako operasyon, ayaw mo yan, napasagdi mga bata. Hoy, Dalmasyo! Huwag mamatay sa tuli!